ka ng umasa. Hershey. Bangga. Mo gani. Exactly. Gini, gini. Bangga na oy. Wala ka kuha na. Paybo.
likod naman no, para mga pintal, mga kung ano yun, nandiyon na yung mga taya-taya yun. Mas kanan na gud na. So ikaw na, di mo kung may patabo o bili. Ang makina lisod na mo kayo. Scan gear. May patagod scan gear. Nagtawa siya da. Dito tayo, yan nila. Ang daan na magiging problema.